Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Ang sala ni sulod sa kalibutan tungkol sa pagsuway sa usa ka tao nga mao si Adan. Ang tao adunay kalibutan nun ug tawanon nga diin nagagula. Ang pagpakasala, ang lawas nga giatiman pagayo apan huyang. Apan salamat Jesus, giluwas mo ako, bisan ako dili angayan. Tungkol sa imong grasya ug dakong kaluoy, ako nakatagang tamo kaluwasan. Kini dili tungkol sa ako ang pagpaningkamot, apan tungkol sa dako mong gugmay. Ngano man kinsa man ako nga gimahal mo man pagayo, ako daot ka na pa nakasinati sa imong pasaylo. Ako dili angayan, apan nakabaton ug kalipay. Kinsa man ako Ginoo, kinsa man ako Ginoo. Ngano man kinsa man ako nga gimahal mo man pagayo, ako daot inapan nakasinati sa imong pasaylo. Ako dili angayan, apan nakabaton ug kalipay. Kinsa man ako Ginoo, kinsa man ako Ginoo. Ngano man kinsa man ako nga gimahal mo man pagayo, ako daw na pa nakasinati sa imong pasaylo. Ako dili angayan, apan nagabaton ug kalipay. Kinsa man ako Ginoo, Ginoo. Kinsa man ako Ginoo. Kaysa sinugdanan sa kalibutan, gipili mo na ako aron sa pagbuhat. Sa gipial mo ka nako, nga alagaran ka hangtod may kinabuhi. Ngano man kinsa man ako nga